Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Happy New Year. Happy New Year. Ang dako giro natong selebrasyon ining unang adlaw sa tuig 2026 mao ang pagsaulog sa solemnidad sa pagkainahan sa Dios ni Santa Maria nga Birhen, the motherhood of Mary, Theotokos, Mother of God. Mga igsoon, ang hagit nato mao nga makasunod unta ta sa panigingnan sa mahal nga Birhen Maria nining tibok tuig aron nga mahimutang mga instrumento sa kalinaw sa kalibutan. Lingiyay mong tupad na malinawon ra kag malinawon o gubot otok, gubot ang kasing-kasing. O na kung masunod natos Maria, malinawon gid ta kanunay nya mahimo sad tang instrumento sa pagsabuag sa kalinaw. Atong iampo ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno nga mahimo untang mga advocates sa kalinaw sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato sa ilang suporta, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, paghatag og mga donations nga unta hatagan sila sa tinuod nga kalinaw, kalipay ug kauswagan sa ilang kinabuhi nining tuig 2026. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhianon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan,
Magampo kita. O Dios, kanunay mapuslanon unta alang kanamo ang mga pangalian ni Maria Berhen o Ginahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan, pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingno ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita, panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamog kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios o bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasud ug magsadya, kay nangabando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Miani siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod.
aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Ang pagpailas nga kamo iyang mga anak gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan og namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og na mauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka-ikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Daghan kaayo ang mga nindot nga basihanan o rason nga makutlo nato sa balaang kasulatan labi na gyud mga pagbasa karon nga magpamatuod nga angayan yung tawgon si Maria kay mao man gyud kamatuoran nga inahan sa Dios. Ang pangutana lang kita ron after more than 2,000 years nga nahitabo ni mutuo bata nga si Maria inahan sa Dios? Tuo mo dili? Unya kun mutuo ta nga siya inahan sa Dios, unsa may atong buhaton? Segunda patron ra ba ni nato dinhi sad ang usa siyang titulo, Birhen sa Pilar. Si Maria man gyapon unsa may atong buhaton?
Igo ratang motoo, kinahanglan do nagyoy buhat. Kay matod pa ni Santiago sa iyang sulat, ang pagtuo nga walay buhat, patay, dili makaluwas. Nya unsaon man pagbuhat sa atong pagtuo nga si Maria inahan sa Dios, labi na gid ining tibuok tuig 2026. Unsaon man? Kinahanglan sundo nato si Maria, mahimo sadtang inahan sa Dios. Nilingay mong tupad ing na inahan ka sa Dios. Kinsa dinhi ang mo claim, Pader, ako inahan gyud ko sa Dios. Taasan ka mo? Oh, tanawa, di ba? Jote ra kayo nya wa pagi siguro. Pwede ba tang mahimong inahan sa Dios? Pwede dili. Ngoban gaduda na yun. Ano pagkainahan nga si Maria ra may inahan sa Dios? Mga igsoon, lisod ni siya nga misteryo, pero ang Ginoo may nag-design ani, mahimo ra gyud. Kay siya man say magbubuot sa tanan, wala may imposible niya. Una nga, kung atong tanahon, una ang Dios nagpadayag nga siya di ay dili usara ka persona. Tulo di ay siya ka persona. Gisulti ni Kristo. Kay wa man ginakaila sa Dios, way nakakita sa Dios. Ang nagpaila sa Dios mao si Kristo. Pagkatao na niya. Nya doon na di ay ang Dios na aday persona sa Amahan, doon na di ay persona sa Anak, doon na di ay persona sa Espiritu Santo. Muna kitang mga Katoliko and most of the Christians nagtuo gid ta sa Holy Trinity. Lawom sa na siya nga misteryo. Pero doon na sila'y revelations, labi na gyud diha sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo o sa mahal nga Birhen Maria. Nakaron, giunsa man ni Maria aron mahimo siyang inahan sa Dios. Nakighiusa siya niining tulo ka personas. Ug unsa may iyang relasyon sa tulo ka personas nga mao sa dontay angay natong sundon, nahimo siyang anak sa Dios nga Amahan. Si Maria pinalanggang anak sa Dios nga Amahan. Nga nahimo siyang asawa sa Dios Espiritu Santo. Asawa siya, esposa sa Espiritu Santo. Nya dayon nahimo siyang inahan sa Dios nga anak nga nagpakatao. Pagkatao sa Dios nga anak, matud pa si kaduhang pagbasa sa saktong higayon, nagpakatao siya ug nahimo siyang anak sa tawhanong inahan. Mao na to si Maria. So si Maria, ang iyang relasyon sa Dios, anak sa Amahan, ang sa tisunod, asawa sa Espiritu Santo, inahan sa Dios nga anak. Biling nga imong tupad ning na musunod kang Maria. Musunod dili. Kinsay musunod ta sa kamot. Ang di musunod gasunod si Yawa. Wagin mo isa mga yawanon. Congratulations sa ni Isa. Nakaron unsaon man aron mahimot ang anak sa Amahan? Pinaagi sa bunyag. Pag bunyag nato, nahimo din tang anak sa Amahan. Kinsa dinhi ang wa mabunyagi ta sa kamot? Nya nganong wa man mo ni Isa sa inyong kamot nga mahimo mong anak sa Amahan. Kinsa may moangkon nga ako Pader, anak nako sa Amahan ta sa kamot? Muangkon ba nga anak ko sa Amahan? Lagi. Pwede man kang bunyagan, pero di ka muangkon, gamay pa biya ka ato. O giunsa man ni Maria pag-angkon nga siya gyud anak sa Dios nga Amahan, gihigugma niya ang Dios
labaw sa iyang kaugalingon. Gihigugma niya ba ang Dios? Nagpakasulugoon siya. Kanabitang moingon, anak, tahura ang imong amahan o ginahan, pagpakasulugoon sa imong ginikanan, pagpaulipon sa imong ginikanan. Mo na'y sakto gyud na magoy anak na gipanis niya ang iyang amahan kay palahubog kayo niya niingon dayong papa, mura naman kog dili nimo amahan siya, pagpakaamahan sad nako kay magpakaanak ko nimo. Ano ba ang iyang kondisyon ba? Sakto ba na? Hay may maguna, magpakaanak ka o magpakaamahan siya nimo? Di oy, pagpakaanak aron mahimo siyang amahan. Gauna man na kay di man na nimo ikalimod nga gwapa siya, di man ka mahimong anak. So di ka makaingon niya, pagpakaamahan ako, nanagani ka, na anak na gani ka, kay nahimo siyang amahan, imo pa ginang idiman. Mo nang kailangan pa bang i-memorize yan? Na anak gani ka, na tao gani ka sa kalibutan, kay naana siya nga imong amahan. Nganong moingon pa man ka, pagpakaamahan usa, aron magpakaanak ko nimo, hilasa gud nimo. Muna ang anak magpakasulugoon. Si Maria, bisag wa na siya kasabot sa dagan sa iyang kinabuhi, nakaingon gyud siya, sulugoon ra gyud ko. Di ba kanang sulugoon, bisag unsa ipabuhat sa agalon mo, sunod ra man na, di ba? Ang taktakod ka, naunsa ka diha, ay na lang diha pagtrabaho, sunod ra gyud ka, ay yung supak-supak. Kinsa dinhi ang wa gyud magpasupak-supak sa Dios nga amahan. Taas nga mo. Lingiay mong tupad na kanang color sa imong buhok. Sugo na sa amahan. Ingna ba no? Kanang porma sa imong kilay, unsa man na, sugo na sa amahan. Ginagmay pa lang na, ginagmay pa lang na. Adto tas dako-dako, ug naa kay sakyanan, hain man na nimo giparking karon, sugo ka na sa amahan. Ana, kanang imong pagbuhian ang imong mga iro nga naara gibuhian ra nimo dasdan nga naglubog dasdan, sugo ka na sa amahan. Ana, kanang imong relasyon na kay uyab o na kay katipon, wa mo'y kasal, sugo din na sa amahan. Kanang pagsigi nimo gamit anang ayude, nagpalaygit pagyug ka, nagsigi pagkagamit anang mga pills, unsa sugo na sa amahan. Ana, tubaga na. Kanang imong pagpangawat anang pundo sa flood control, mga PhilHealth, mga uban pa dihang pundos gobyerno, sugo din na samahan. Hilom lagi mo. Magpakaanak ta sa amahan. Kay iya naman tang gisagop nga mga anak sa bunyag, ang ato na lang magpakaanak ta. Kanus aman ta mahimong asawa sa Espiritu Santo sa atong confirmation. Unsa man ang confirmation? Kana bang ato nagyong uyunan nga sundo na nato unsay isugo sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo may atong advocate, ang atong unsay tawag ana kanang giya, magtutudlo, tigtambag, tigbadlong. Siya naman mo'y gibilin matud pa des ikaduhang pagbasa, aron mahimo gitang mga anak sa Dios unsa to pagsulti diri, aron pagpaila ngam kamo iya ng mga anak gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Gisudlan na ta sa espiritu. Nilingay mong tupad na unsa ro na is imong kasing-kasing, Espiritu Santo o Espiritus Demonyo. Kung magsigi kag panglibak, kinsa may gatudlo nimo ana? Espiritu Santo o Espiritus Demonyo? Sige kag pamakak, kinsa may gatudlo nimo ana? Kay kani nga tong kasing-kasing mga igsoon ug atong hunahuna, sudlan ni sa duha ka klase espiritu, magkuntis gini sila kada adlaw. Munang di kita mo desisyon, dili ta mo confirm. Di na to puy-an ang atong confirmation. Napuy-an nato ang gifts of the Holy Spirit. Kinsa nakasagoo pa din sa 7 gifts of the Holy Spirit. Asa nga mo?
sige, i-check ko no ninyo og sakto bang ako wala basta ko ka-memorize kayo wisdom, knowledge, understanding, counsel, piety, fortitude, fear of God. Wala na, 7. Yan na pagidaghan nga mga gifts of the Holy Spirit. Ang basic kaning 7. Sige, puyi ko na. Haron nga makasiguro kita nga Holy Spirit ang gagiya nimo. Kana bitang magpalaygit ka, unsa man na knowledge. Pero what kind of knowledge? Unsa man nga knowledge? Sa Ginoo o sa yawa? Hindi oy. Duha ra ka kuan dinhi, yawa o Ginoo. Makaguba na gani na sa hinimos Ginoo nga healthy sa yawa na. Kay ang buhat sa yawa mao man ang pagguba sa maayong mga butang na hinimos Ginoo. Ang fallopian tube healthy kayo, putlo nimo imong giguba ang hinimos Ginoo. So yawa gasugo nimo. Abortion, ang bata nga healthy kayo na sa tiyan sa inahan, taguangkan sa inahan, patio nimo, abortion, yawa gigasugo nimo ana. Knowledge gyapon na. Vasectomy, healthy kaayo nga si tawagan na ang ugata, vas deferens sa laki, putlo nimo, yawa gyapon gasugo. Ambot ka ng healthy kaing kilay, unya imong kiskison, ilisa nimo badlis, kisa kay gasugo nimo ana. Wako kay bawo ha, pero i-check ko no. I-check lang. Basta tanan nga hinatag sa Ginoo nga healthy nga imong gubon, parehas na mga bungtod, imong bungkagon, ang dagat, imong tambakan og basura o kaha, imong tambakan og yuta kay himuon imong reclamation. I-check ko no. Iya pa banas Ginoo. Ang sapa, imong tambakan sa mga tais baboy o mga tais manok o imong mga septic tank adto nimo ipaagas. Kinsa kay gasugo nimo ana? No. Ay kun yung tutuki. Kanang magsigi kag palit og slot, kinsa kay gasugo nimo ana? Espiritu Santo o Father San? Adi, kana sang mamaligyag slat, kinsa man say gasugo ang Padersiano, maligyag slat. Basta makaayo gani sa katilingban, iya nas Ginoo. Makadaot gani sa katilingban, iya nas yawa. Simple ra kay na. Kaning corruption, makaayo ni o makadaot sa katilingban. O sa yawa na. Simple kayo. Kanang pagparking diha sa karsada, public road, parkingan nimo, anha pa jud ka maninda. Unsa man na? Makaayo na, makadaot sa katilingban. Ninda mo, simba pag yun mo, di mamuhatag kulikta. So, kay bao na ta, unsaon, aron mahimot ang asawa sa Espiritu Santo. Pinaagi sa atong konfirma, puy-an nato ang mga gasa sa Espiritu Santo. Muna si Maria, nagpuyo yun. Virtues yun ni Maria. Grabe kaayo mangiyang mga virtues. Hapit 100% iyag yung gipuy-an. Ay katulo unsaon man aron maanak ta sa mahimot ang inahan sa Dios nga anak. Si Kristo mo'y nag-declare, kinsa tong maminaw og magtuman sa sugo sa Dios or sa mga pulong sa Dios, mao ang akong inahan og mga igsoon. Kinsa tong maminaw og magtuman. Kamuron dinhi mura mamog naminaw. Pero duha gina kabuk magkuyog, maminaw og magtuman. Pero ang tawag niya sa taong igo rang maminaw pero dili magtuman, ang tawag niya ana buang-buang. Di ba ningon siya? Ang tao nga naminaw apan dili magtuman sa akong mga pulong sama sa taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bahas. Ilingiya imong tupad. Ing na naminaw man jud ka karon, buang-buang ka.
o maalamon. Kay ang naminaw nga nagtuman gitawag ni Kristo og maalamon. Ana. Si Maria sana birhen sa kaalam. Kay ngano man kahibaw siya unsaon pagtuman ang pulong sa Dios. Kanang moingon bitang Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay mo tuman ana ta sa kamot. Mga buang-buang giday mo. Pulong na nas Ginoo. Di inyo tumanon. Si Maria gituman gina niya. Gihatag niya iyang lawas aron pamabdusan sa Espiritu Santo. Gihatag sa niya ang iyang anak aron ilansang sa krus. Tanan gyud. Giusbon ako. Niingon ang Ginoo ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Kinsay mo sunod ana karong misaha. Ta sa ngamot. Oo, sige, mga buang-buang giday mo. Mo na karon, unsaon na to pag-asinso, unsaon na to pag lambo, isip katilingban, labi na gyud isip nasod, nga di man dayta gustong muhatag. Selfishness, iya na siyawa. Selfish. Ang Ginoo is generous, selfless. Selfless mother, selfless son. Kita selfish, mga hakog kaayo, kusog ay mangangkon sa dili ato. Mo na karon, mo na ang Pilipinas na hugno, kay daghan tag mga leaders nga parihaan nirong nanimba. Di ka maumuhatag sa tanan. Pila ra kabuk nila ang muhatag sa tanan, nya mao pagi ipapriso, mao pagi gukuron, mao pagi ipa-impeach. Ang magtinarong karon sama nang pipila ka nagtinarong mo'y gukuron, mo'y imbestigahan. Ang mga buangon nga purtig yung buanga mao nay dili imbestigahan. Ni hari na ang demonyo sa atong katilingban. Muna nining tuig 2026 mugakusta ni Maria atong inahan nga nakabuntog sa yawa. Dili lang mugakos og maghayog pakitabang nga luwason ta, kung dili nga tudluan ta unsaon pagpuyo isip anak sa amahan, asawa sa Espiritu Santo ug inahan ni Hesus. Muna importante. Nilas na lang lingi, ang di mo lingi maimpierno. Gina, lingi. Lingi ba? Lingi ra usa, lingi. Ingna Happy New Year. Ingna karong tuiga. Sabat na ko na karong tuiga. Din adyo ko magyaw-yaw. Bisag ka na lang. Si Maria, wa magito magyaw-yaw. Hilom raman to. So ayan lang nato. Bahala na nagwa ka musunod. Ay la pagyaw-yaw hangtod December 31 next year, this year, ha? Sige, manindog ta katong tinuod gyud nga mosunod ni Maria. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamhon sa lalaki sa Espiritu Santo, Anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kadlaw nga banhaw, isa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios na amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pangama sa mahal na Birhen Maria,
masaligon ug mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa atong mga panginahanglan ug moingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw, maghatag og kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang ikaw nagpakataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw, maghiusa pagbalik sa nagkabangig nga nasud, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw, ug mag-ugmad alang sa ilang tig-usbawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw, mudasig sa atong mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila sa ilang kaangayan, ug manalipod sa tawhanong katungod, sa ingon maghari ang kalinaw sa atong kayutaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw, muhimo kang Maria, ang inahan sa Dios ug reyna sa kalinaw, nga manalipod unta kanato sa iyang kupo, aron mabatunan nato ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag, kalinaw diha sa atong banay ug kalinaw sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipi sa kalinaw, muhatag sa mga kalag sa atong mga minahal nga mitaliwan, ug sila nga nahikalimtan, nga makapadayon na sa walay katapusang kalinaw, dito sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom o Dios maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa among mahal nga inahan, ang Birhen Maria, nga inahan sa Dios, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan og kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay, nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon, sa pangili ni Santa Maria Inahan sa Dios, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak, si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo
nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban ni Santiago apostol among patron, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, sa Manila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Leo among Papa, si Alberto among Arsobispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga reliyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa among nasod. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay,
ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaon kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Hitugot nga maluwas unta kaming nagadayeg sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahiusa sa Dios, union with God. Nya mahitabo ra ni kanunay kung sama ni Maria magpakaanak kita sa Dios nga Amahan, magpakaasawa sa Dios Espiritu Santo ug magpakainahan kita sa Dios nga anak nga atong sinunod gikan ni Maria. Nya atong pasalamatan ang atong mga ning alagad karon, ang ato dihang mga pimag, atong mga Eucharistic lay ministers, usherites, ang atong mga sacristans, lector, salmista, ang atong IT, SOCOM, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ug ang atong nihimo sa formal offerings karon
pinanguluhan sa atong mga bread and wine offerers nga sila si Mr. Alan Leones, Mrs. Linda Cape, and the PPC and PFC officers. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Nya, ato sad nga pasalamatan ang atong mga slaughters, ang nagsigig pamalit og slot. So ato na sang i-intensify ang atong mga kainit o kaikag sa pagpaambit sa atong mga bahandi ngadto sa simbahan. Padayon ta og palit og slots ang atong grace tag 100 pesos. Unya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC para dinis atong mga project sa parokya tag 100 pesos gihapon. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR para itukod og mga balay, sugod na kita few days from now, pagtukod og mga balay, atong tag 100 pesos po ni siya. Sa pagkakaron, maka-afford na ta tingali og mga 44 ka balay ang atong mahimo. O makasugod na ta ani. Salamat yung kay ninyo ha. Sige, atong pakpakan ang namalit og mga slot. Nga, padayon sad mo og follow og sunod sa akong YouTube channel. Suportahin ninyo kaning Padre Siano Ubod. Ang number of subscribers ani 281,000 sa pagkakaron. So, mo lang na isundo ninyo. Sige, view, like og share aron nga daghan tag mapaambitan sa atong mga misa og mga kaning pamalandong. Nya sa ato sad nga income ani magamit pod nato sa ato mga charitable expenditures. O sa makausap pa, akong ipahibalo ninyo kining kahigayunan na makaabil ta og free college scholarship ang Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation nag-offer karon og 700 slots nga available, first come first serve. Ato anis Balamban, libre ni tanan na pwede mo eskwela dito og mechanical engineering technology, civil engineering technology, agricultural biosystem engineering technology. Kontaka lang ani mga contact numbers unya until January 10 ra ni siya ang ilang offer. So, anogon kay nino nga di na to ma-avail. Kaila putas tagiya ani nga very supportive sa simbahan. Labi na dito sa San Vicente Ferrer. Siya gyoy main man dito nga naingon ana ng San Vicente. Si Brad Boy Mantuhak ug ang iyang pamilya. Manindog na ta. Napatay misa karon alas 10. I-text ang inyong mga group chat. Napatay misa sa alas 10 kay pista marong iglilihi nga napagitay misa alas 12:15, napagi alas 5 sa hapon, napagi alas 7 sa gabi nya after sa misa do natay mini camino human sa alas 7 sa gabi nga misa kay kuan maron Huwebes maron ang atong mini camino dinhi Martes, Huwebes og Sabado human sa atong misa sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo solemn blessing. Iduko ang inyong mga ulo og dawata ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit malabanan unta kamo sa Birhen kay pinaagi kaniya nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. Og kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria inahan sa Dios magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy New Year to all! Pakpakan na to ang Ginoo ug ang mahal nga Birhen Maria.